Pagdahili sa yuta na sinati gahapon sa Bukirang Barangay sa lungsod sa Dalaguete, diin pipila ka oras gahapon nga wa maagi ang dan nga padung sa lungsod sa Argao. Nahitabo ang pagdahili sa parte sa bukid sa sitio Kalawilaw sa Barangay Dumalan pasado alas 6 Domingo sa buntag. Matud ni J. D. Guzman, ang admin officer sa Dalaguete Municipal Disaster Risk Reduction Council, nga nakatala usab sila og ginagmayng pagdahili sa yuta. Ug dali usab nga napahibaw ang mga barangay disaster, hinungdan nga sa dihang girespondihan sa disaster team, municipal engineering ug uban pa. Ang tibok dan nga natabunan. Usa sa gitan-aw nga hinungdan sa landslide ang pag-uwan sa sukad pa sa miaging adlaw. Giila usab ang lugar nga landslide prone area sa lungsod. Daling gihimo ang clearing operation o gahapon sa alas 3 sa hapon, hinay-hinay na kining naagian. Apan alas 6 gabi hangtod sa alas 6 ganihang buntag, gisirad-an na usab kini pagbalik ngadto sa mga sakinan tungod sa kangitngit aron pagsiguro nga way madisgrasya. Karong adlaw gibalikan sa municipal engineering team ang lugar pagsuta kung stable na ba ang yuta ug di na mudahili pa alang sa ilang ipagawas nga advisory sa mga sakinan nga moagi sa dapit.